Gulyat ninyo. Lain na sa akong aso ninyo. Ning siminahon na mga bata mga kasama ha. Okay, apan sa dili pa mga bata, sa dili pa kamo taga ang title ni akong asoy, pangumustahon nato ang tanan nato mga namati nato karon nga tigpaminaw kayo sa naglanog-lanog nga istasyonan sa radyo. Una sa tanan atong pasalamatan gyud ang atong labaw makagagahom, thank you kay Lord. Nining maayong panahon karon ug hinaot pa unta nga kanunay bendisyonan kining among istasyon. Inguman kining mga sugilanon nga gisabak sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Okay, sa tanan sa mga artista ni Lord, tagay kami mga maayong panglawas. Salamat kayo. Og mga bata, ang akong title sa akong asoy ninyo ni Siminahon nga naguluhan. Og ang talawan kong tatay. Hala no, talawan nga tatay, probida no. Tagsaon na ning talawang tatay, kargado tatay, isog mo gyud na kay mulaban sa imong mga anak. Karon talawan ni mga bata, mga kasama. Okay, ano yan? So, unang adlaw sa akong asoy kaninyo. Di anak ko sa eskwela ni Madudo. Hoy, teka. Ah, singa, singaan? Ah, dili na ba ibin? Pahuway sa ko eh. Kuhaon ko na sa Madudo nga akong anak ni eskwela aron pagkapaniod ko mis abay. Nay, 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 boy, Oh, nay, oy, ngano? nay, si Madudo, gikulata sa grupo ni Longher. Hay siya. Tuwa sa luya sa eskwelahan, magdito ra ba kayong mga tawana? Ngaging simana lang, may gidunggab ng mga tawana, delikadong imong anak, noy, boy. Ah, sige, sige, diniw na mo. Aduon ko na yun ang akong anak. Agay, mga buang mo, mga sagbot mo sa katilingban. Huwag ba na? May angay sa mga tao may tanon. Day. Mga dautan, manggod mong mga binuhatan. Sunay tao, sunay ako sakit na akong anak ko eh. Madudo, dali, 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 gaksot ka dali. Ya, ito nila pakahiro eh. Sama ni Rizal nga. Ha? Igo na yung tao, igo na. Ay! Ay! Igo na. Uy! Ayaw ko sa kibis, tatay boy. Igo na. Ay! Sumay sa akong anak in taon, uy! Nakano siya? Napatapos gwardiya sa eskwelahan. May angay yan. Ako na, ako rin mga pasaylo ninyo. Maluoy taon mo pasaylo, ami. Pasaylo? Ha? Uy, ayaw, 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 mig po sila maluoy taon mo, uy. Swerte mo. Hindi ka tawas palibot. Wapap. Ayaw taon mo. Ayaw taon. Maluoy taon mo. Di namin magpagkasama ninyo. Di namin mahilabot sa inyong kalihukan. Eh, panumpa na mo na. Ay, buta ka man. La, gusto ba ka mong binabunog, la? Ilay ang palapas patos. Ah? Ay! Uy, uy. Di ka? Ha? Di ba ka? Di na rin winabon ninyo. Wa man ko mabaliban, mga boss. Lay na ng patos ako. Ay, kita! Ayaw! Ayaw, tay! Ayaw! Ayaw, taon! Dong, dong, buhi lang ko, dong. Buhi lang ko. Ayaw kong pugni. Kinahanglan ako ni buhaton. Ay! Ani ako, hawak na ko. Ayaw! Ayaw! Dali, dali! Ni, ani, ani, Ay! Ano man? Ano mga ano para sa kaluwasan? Tatay boy! Kawan! Kawan! Babay mga ugok! Tuwa na sila. Tuwa na dong, lakaw na sila. Okay ka lang dong. Ay, may sakit sa imong lawas, ha? May gibati ka ba? O sa man, tanon ka sa center? Mamauli, tatay. Madudo. Muhapit na sa merkado dong, ha? Magpalit ng tambal para nimo. Uy, damay lang kampung asdaan. Madudo, dong. Pastila din taon sa akong anak ito bago man ang tagpanghupaw. Dahil ubos dito siya nako. Dong! Madudo! Dali na dong, maniod doon na ta. Andam ng lamisa. Busog pa ko, tay. Ah, wa pa gani ka mukaon. Gawa sa diha sa imong kwarto, oy. Busog lagi ko, tay. Ay, kusog ka. Pahuway pa ko. Di na ka mabalik sa eskwelahan, do. Di ka mobalik, Do? Di ko. Ay, nasabton ko lang una siya. Taon na sa akong anak ko eh. Pero igo lang kong naglikas away, di ko gusto gubot. Dili gyud. May ilang status la pala pa sa sapatos. At tumalitong andi kong pusil. Mapatay man ko nila, pero barugan ko akong desisyon. Dili-dili ko miyukbo kung magpakiloy nila. Pero paitang Tatay Buyo eh. Sobra katalawan. Talawan, talawan. Huwag baruganan. Mauri kini nito, Bu. Oo, Boss Longher. Pero sila kinakagakos amahan siyang anak. Di mo makauban. Pagyat, pagyat. Daya si Boy siya. Talawan nga way sama. Ilado ng tawa. Ilado kayo ng talawan, boss. Kay bisan gani siyang pagmamasada siya sa sikul. Ay, lugan magani siya sa masahiro. Siya pa yung mga ayaw pasahilo. Ah, buing. Talawan. Talawan, talawan, talawan. Manoy pago siyang anak nga si Badudo. Mutagam gyud mata. Tagam lang. Sigurado kitong tagam. Iya, ang pulis. Awa ang padool mo siya. Ayaw, di mapespirol, di kasapi. Good. Kinahanglan nga way babag sa to negosyo. Aron smooth ang tanan. Hapsay ang business. Salig ng ginawa, boss. Kami bahala sa tunok sa imong daan. Ang mga mahilabtanon, adto mag-birthday sa misteryo. Tayo pa, tayo pa, tayo pa. Ano, boss? Diba si Lucing man ang asawa ni Boy? Oo, boss. Katubang gwapa, ang tindera ko sa merkado. Gusto ka. Gwapa ka siya. Ugani alang sa inyong kasayuran. Classmate uya po siya kani sa high school pa mi. Ha? Ano, yama to, boss. Uya din mo ka ni Lucing. Gwapa ang kaya na niya. Ikaw, nagaba, pwede. Boss. Saban? Ha? Hmm? Unsa ba ko? Ay, ay, Ha? Bungka ginabagol-bagol si mong o. Musipir kang tubag ay, ako. ay. Ha? Pero nga ba, boss, Longher? Pwedeng kupuhan mo, eh. Pa, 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 pa. Buyag, buyag, buyag. Tingbutir ba? Pa! Sana all. Sige, lala, inom, inom, inom mo. Pagkubog mo. Ako paglubos ni walang beer. Kaya ka siguro kung di yun mo mahubog ron, mura mong spongha, mura mong foam. Naon niya, puros tama. Naya lang, boss, dong kanta ni Duterte, boss. Tukang tanaglakihan ni mo na. Boy! Boy! Ablihin yung pultahan! Ay, haid naman yung tawhan na, oy. Badudo! Badudo! Ablihin yung pultahan ninyo, oy! Ay, Lucing. Oh, o magugkod mo kuhaa sa merkado, naglakaw na lang ko. Uy, nganong milago man ang imong aping? Ay, wala na kaso na eh. Naunsa di ka? Bunog man lagi ka. Ay, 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 Naunsa di, ay, naunsa di? Ay, ay, lagunitin day. Naunsa lagi ka. Ako ana na na slide ko maong nilagom ni. Tugaan lang ko sa tinuod, tay. Ah, Badudo? Oh, nganong may black eye ko ka? Ngano? Nay. Ngano mo, oy? Ah, kuan kinig. Buwan ka lang. Paminaw, paminaw ni Lucing. Mao day nay nahitabo. Oo, nay. Maulit yung na nahitabo. Pasensya ka na day, naglikay lang ko sa away ko. Naglikay? Umitukar ka na sab. Mitukar na sa nang sobrang talaw nimo. Talawan ka, boy. Lucing. Kapila na kini mahitabo? Kapila na, ha? Sa miaging simana, gibinastusan ko sa mga hubog sa merkado. Kalit ko gigakusaw sa kahubog. Imo tuo nga gibadlong pero gisukmag ka. Pero sa imo gibuhat? Gibira ko nimo palayo ug mura lagway na hitabo. May paulit ah. Ay, naglikay lagi ko sa gubot. Gahapon nakabalita ko. Gitulis ko nukag tumboy. Unya ang armas nga gida tirador. Pero yano mo gihatag ang kita sa imuhang pamasada. Di ko gusto gubot, Sing. Sud sa pila ka tuig sa tong kaminyoon, dili na maihap, oy boy. Kapila na mahitabo nga dunay mo pasipaha nimo. Nato. Pero sige ka lang paubos. Sige ka lang padaog-daog. Sobra na kini, sobra na. Lucing, di ka ba gid mosabot nga naglikay kog away lagi? Talawan ka! Sobra ka katalawan. O tinuod mahal ti ka. Hinungdan nga nagpakasal ko nimo. Pero dili kay pagmahal rang imong ang imong ikahatag nako. Dili na sa pagmahal ang among gikinahanglan nimo. Protektahin sabi nga imong pamilya. Naglikay lagi ko sa gubot. Lisod man ang sabton. Gilak man eh. Nganong gilak man importanhan sa among kwartong lusing eh. Ya kalas gawas katog. Dili ko gusto makigduog ni mo ron. Day, sing, daghang tawag lamok diri day, oy. Lugi ng lamok diha. Ay, paakong taong kog lamok day. Papaak lang. Basin pa daig maisog ka sa imong kataslakan kung mapakang kag lamok. Lagi ko migo kidort. Gusto ko galinaw, hindi ko gusto gumot. Si Tatay Boy, maron. Away ba, migo kidort. La, Muna nga, saan dala po ko, bay? nagyaw-yaw siya siyang usa. Sige, maura gina, bay. Ha? Hisbo sa siya ng gingalag kidot. Giaway siya tingali ni Ay, migo kidort. Nanay Lusing. Hay, Sila ni mo bahay, kidort. murang murang naas gawa sa bahay. Lilion ako sa bintana. Bi. Maura gina. Uy, si Tatay Boy, Boy gid lagi. Samta lang ko, bay. Samta lang. Nabatasan gid niya usahay nga. Mag-istorya nga siya rang usa. Basta hubog. Migo kidot ko no. Migo kidort. Pero di makita. Murag buang sa Tatay Boy. Pero di sab tingali eh. Tarong mo siyang kaistorya sa tatay. Pero usahay, magduda ko. Dili ka nga. Dunay gikasulti sa Tatay Boy nga dili nako makita. Kinsa gika ang kidot nga gikasulti ni Tatay Boy? Hahay, butlang. Musod na ko eskwelahan tay. Ay, kadiyot, kadiyot. Baon ni mo dong, oh. Ah, lama tay. Na, basta mo na to, ha? Dong badudo. Oh, Pasal di na lang kung unsay imong mamatik sa palibot. Ayaw pagkapil-apil. Labi na sakop ni long hair. Ano may gubot ba? hahay. Grade 12 ka na ra ba dong? Lisod lang maapektahan ang imong pag-eskwela. Mo-graduate ka na pohon. Oh, tay. Ah, hala, sige, amping badudo. Amping gidong. Isul sa eskwelahan si badudo. Ah, mapadayon ako sa akong pagpamasada. Ah. Ay. Nay bay. Ay, ikaw mo ganun Diday. Ah, Pamali ka masur sa eskwelahan. eh, mapay akong pag-abot, nay. Ah, Si Badudo, nay. ito na sud. Sige, nay. Sud na ko. Ah, kakadiyot Diday. Yan na, nay. Sigam ka na mata ni mo eh. Nagkagot pa ng ngipon mo. Style, nay, ay. Ha? Style ba? Kagot style. Style? Ah. Ay, binuang eh. Mura ka magdagtama, day. Nidya, di ka. ay. Komedyante, di ka, nay, boy, ay. Ah, kakadiyot. Sige, arin ako. nay. Kakadiyot, kuan ba? Ah. Mamalihog ako nimo ba? Saan sa, nay? Itanaw-tanaw jud ko ni Badudo, day, ha? Saan sa, nay? Ay, kuan manggod, kining, ah... Ay, nay, nay, baon ako, nay, boy. Okay na, okay na. Kita, mi day, trouble si Badudo sa sakop ni Long Hair, no? Pagan pa gani ka. Lagi, day. Nah, delikado ka ito yung nagibuhat niyo, eh. Susunod ba? Sakay na lang mas uso. Karon way gubot. Ay, lakaw na, day. Kitingalig maliit ka. Ah, sige na, bye. Usang sa diday, eh. Ah, padayon ako pamasada, eh. Basi ma-next ihon ko ng adlaw, ah. Niya na ta, sir. Aw, kinikuan. We are here now, Joe. Oh, how's the money? Ah, very big money. Just give me coins. Only 8 pesos. Oh, it's okay. That's your tape. You mean this is mine? Ako na ni. Yeah. Eh, thank you. Many, many thank you. Oh, you're welcome. Thank you, many, many, Joe. Sutihan ako ron eh. Tuwan ang pariner ay. Ah, padayon ako pamasada. Maayo kay swerte ko ng adlaw, ah. Uy, masakop pa ning long hair. Para, patay. Saon ka ko nila. Abahan na lang iyang gunungan. Ah, mga boss, unsa may ato? May gamihon no ka. Ikaw na pa suko gid mi. Lair ba ko kay suko kay bingato ni nang kamot. Nagkabit dahil giptilya. Nakali. Ay, kuan kining. Ako, Brad. Manunggab na ko yun. Luba, tirada! Basta mo sako! Ah, kalma lang mo mga bossing. Ah, di na nakinahanglan pa oy. Ay, eh, hipusa lang pagbalik ng inyo mga kargada di kay makaihi ako sa kauwa o kakuyaw ba. Ay, masakay mo boss, sakay lang libre bisan asa pa mo padung. Lagi boss. Dili dili naman mong toyo ni mo. Ah, sama di ay. Kan. Gitugo ning boss long hair. Nga malihok ko siya nimo. Nga unsa boss? Kailan kang lusing no? Ha? Oo, ako nang asawa. Ah, lagi lang lagi. Malihok si Boss Longhair nimo. Nga irigal siya sa mga sawat. Unsa? Unsa ka grata, kurata gud nimo gnangod. Ano pala ka? Busing, busing. Busing. Ay tawag tion ng imong armas kay mabutol na ba? Butol yan, patay siya ka. Iday. Kuan, asawa taon na ako sa lusing, uy. Ay magkalimot na mga busing. Kaya ba? Uy, malimot ha. Uy, malimot, ana. Gani, mato ni Boss Longhair, maayo ko na ng minyo kay Banaray. Banaray bitin siya ba? Banaray kaaga ba? Eh, sa dagat, daghan na iyab. Ay, palag, palag ah. Dili, uy. Nagpahungaw lang ko kay kakalit na may huot akong dugkanda. Oh, kalma, kalma lang ha. Tinggal ka takihon ka ba? Wala niya karibal si Boss Longhair. Bossing. Kuan, maora ba ito inyong tuyo, mga bossing? Mahimo na ba kung mulakaw? Mulakaw ka naman kay tricycle. Gaya, si bata! Oo, salamat, salamat mga bossing. Ah, kaliyot, kaliyot, kaliyot sa... Ang ano, bossing? Kita may ganiha ba? Oo. Yung pasero, foreigner. Oo, oo. Foreigner sa ato, padako kayo naghatag. Dako, dako, gid, bossing. Mayo, tipak, tipak, tipak ba? Tipak na para MP boys ba? Oo, sa... Share, share. Son! Di ka kayo hotdog ka kuha, son. Muhat ako, bossing. Kakadiyot, kadiyot kayo, ha? Ano ba? Oh, dira, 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 oh. 20 pesos! Pwede na kami nyo, maganda mo. Ha? Ay. Kuha, maggunay mo na akong pitla ka, bossing. Oh! Di lagi ni 200. Di ko ako na, Bossing. Pitaka lang mo. Ay, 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 tanda. Bro, tara. Tara, bro. Paita mga tawhana, eh. Mga salbahe ko sama. Gihurot gikuha ang sol sa kubitaka. Madanagani kay gibutang na ako sa bulsa ang sa kalibo nga hinatag sa pariner. Ay, di na ko magsaba nilang dosing ni Badudo. Hindi na hitabo na ko ron. Ay, palit mo tamag, palit kayo dyan. Mga suki, palit na mo oy, barato na kani ako mga utanon, presko, ya gwapa pa. Dali, palit na mo mga suki. Unsa man inyo ha? Sige, dali na, pili, pili, pili. Dali na. Presko, gwapa, diwat sa tindira. Longhair, ikaw? Gusto ka, aking mahal. Nganong niya ka? Nasultihan ka na ba si Bubana nga si Boy? Yung may gitugon ko niya. Unsa? Wa ko makasabot. Unsa may gitugon nimo? Wa man siya gisulti nako. Daan pa ko, wakit. Tuod. Flowers for you. Kada kong pungpong sa mga mahalong buwak. Abi mo, mahal kayo na. Pero mas mahal ka pa. Oh, yeah. The water. Unsaan ka man na? Mga utanon man na akong tinda. Di na ako mapuslan, eh. Oh, bitaw, bitaw, no. Oh, uso ba? Kwarta, gusto ka? Sa mukha ni mo, ilong hair. Pahawa ko na diya, be. Kaya naalihan ni mo akong mga pumapalit, oh. Hawa ba? Mao giniganahan ako, di po. Kanang imo kong tarayan ba? Kung sa Tagalog pa. Musamot kang kagwapa. Lakaw na long hair, be. Kasamot kag maayo na ko. Lakaw na. Kadiyot, kadiyot. May kuhaon ako sa kumpitak. Unsa naman sabna, uy? Ay, kwarta. 50,000. Kadaghang kwarta, ana, uy. Tumata, eh. Imo na ni. Unsa ako man na? Oh, ugawas pa nga nung hatagan mo ko nimo kwarta. Nga ingon anak kada kong kantidad, ha? Tungod kay pinangga ka. Ha? Sige na. Dawatan na, Lucy. Ug unsay bugti ini? Siyempre. Sabta lang ko na. Ana, ana, ana. Si ana. Uyab good. Nayabag ka, Longhair? Uyab ka? Minyo na ko, oy. Oh, ayaw mo ng minyo kay Banner na ito kontra. Pahawa na, Longhair, be. Kaupaw lang kada. Longhair pa ang ano mo niya, upaw ka ko. Lusing. Lusing. Asa mo siya, ana, oy, ha? Hilas-hilas ka lang da. Naunsa baya ka? Ibalik na dito sa bangag na imong gitaguan. Kay Duterte na baya rong panahon na. Tingaling matukhang niya ka. Patay ka. Agoy! Diyan ako sa merkado. Oh, uy, si Longhair mo ito nagsakay sa auto. Di naman ito gikan. Atuon ko sa lusing siyang pisto din sa merkado. Ang nilang sa tingali ito sa dodo din eh, kaya wala naman sa eskwelahan. Day, Lusing. Oh, ikaw raman laging unsa? Wala din sa badudo. Wa man. Wa man sa dito sa eskwelahan. Nagtuo magani kong niya sa dinhi. Oh, unsa Unsa ko di ay? Hain ba ka ni bata, oy? Wala to man ang hidi mo? Wa, oy. Uy, Ginoo ko, boy. Uy, hala no. Hala, lain ako pa sa kundukan. Kalit kong gikulbaan. Ako na sa nagibati na. Tungod kay, uli mo kay itong may tabo ni Badudo ko. Di man doon natagaw ang bata, ah. Pagdali, boy. Dali, uy. Isa taday ni atong tindahan. Pagitaon tas Dudo. Oo, oo, oo. Ay, Ginoo ko. Ay, napakaitaw si Dudo. Ay, ambot lang ka, Lusing, oy. Unang higayon nga naingon siya ini. Di lang ko tamat tinuod ang akong gikamalangan. Di lang ginoo siya. Ha? Tingnan naman. Sabi na siya mong huna-huna, ha? Wa. Wa, boy. Moingon kang wa, pero bihila kag maayo diha. Sultihi ko. Huwag kang nasa huna-huna. Sultihi lagi ko. Boy, atuwa ka sa mga kamot sa mga tao ni Lungher si Dudo. Huwag ilang inigipasakitan. Ha? Pastig na to, eh. Di lang takilan na buhaton. Di lang, unta. Sabi mo, boy, dito sa gikan si Longhair sa tindahan. Huwag nanguyab na ako. Ha? Masakit na pa niya ang akong anak. Ilugon pa niya ang akong asawa. Ay, sobra kayo sila, oy. Tingalig na. Huwag sa imong buhaton, boy. Huwag sa man. Huwag pa ko mahibaw. Pero, lahadlo kong mahitabo niya ni. Oh, boy, hunong. Hunong ang motor. Ang nga naman. Boy, si Dinay, oh. Kanang naas, imdanan, oh. Oh, uy. Si Dinay mo doon na. Kusilingan, lasip madudo. Dali, boy. Adtoon ta siya. Atong pangutan-on. Oh, tara. Diday! Diday, balihog, day. Ay, sa paglakaw, oy. Ala, ni anak mo. Kuan, dili ba nga kami ang angay mangutana ni mo, anak? Nganong niya magkaining bar? Minor di edad ka pa man. Aha? Kuan, nay boy, nang lusing. Kanang sultihan tala na mo sa tinuod. Pero dili pa sa pagkakaroon. Kaya ang labing minungdanon, mao ang inyong anak. Ha? Si Dudo? Nga nga naman? Nahibaw ka pagkain siya ron? Sultihin mi palihog din ay, me. Di mo na kong mamatay sa kabalaka kung hain na siya. Tuwa sa police station, nay boy, nang lusing. Napriso si Badudo. Ha? Mao na tinuod, noy. Nang, di ni magani si boy, kauban mi. Akong anak, akong anak. Sa may kaysa ni Badudo, eh, anong napriso nga siya? Pasalo ako, noy boy, nang lusing. Pero kami manggoy nag-inom ni Dudo dito sa bar niya. Human, nahubog siya. Unsa-unsa, miinom si Dudo? Nakasulbo din yung mga minor de edad pa man mo. Kaila man ako ang tag-iya ining bar, noy. Kanya nga nung napriso mo siya? Angang, kuan, dali man ko kayo nahubog si Badudo ba? Nya, nanghagis man siya dinhi. Hinungdan nga gidakop siya sa mga pulis, napriso siya. Di man na mo inom si Badudo ni Day. Nganong, anong imo man siyang gipainom? Ay, problemado man gus Dudo ng lusing. Iguro gani ko niyang gihagad. Ha? Unsa may ang problema? Nang, kamo na lang ato sa police station noy. Uy, nang, mas maayo nga kamo mismo masayod gikan niya. Pagawasan ko nila! Isog ko! Dudo! Dong! Badudo, Dong! Ano kung tao ni Dong? Uy, ang akong mga palanggang ginikanan, nialagi mo! Pauli mo, oy! Ha? Dudo? Nausa mong taon ka, Dong? Pamauli mo! Ako'y bala sa kong gugulingon! Pamauli mo! Sa may problema ni mo, ha? Istoryahon taragod ni. Problema? Ako ako'y problema! Kay isog ko! Oh. Ikaw may doon ay problema, tay! Kay talawan ka! Dodo! Di ko magpaabos nila! Di ko magpaulipon sa mga demonyo! Dong! Isog ko! Isog ko! Di ko talawan, tay! Nagisabot ka! Di ko parehas di mong talawan! Mubahag ang ikog! Talawan! Talawan ka, tay! Isog ko! Isog ko! Sir, dahil mo bag pagawaso ninyo ng among anak sa bilangguan, sir? Amang asendad doon sa pagpauli na mo. Ha? Sir. Dahil igo na taon lagi, uy, kaganiha ka rin sige kilak ay. Hapit na mo abot sa ato, pero sige kakilak niya. Oh, nanay, niya na ta. Igo na lagi taon, uy. Sa, di mo ni tanan, boy. Lusay. Kung di ka patalawan, dili maingon ini ang tanan. Di lagi ko talawan. Naglikay lang ko. Talawan ka, talawan ka. Hey. Manaog ako. Oh, Una lang sa suod, Sing. Asa ba ka? Bubalik ako dayon. Ta. Huwag niya tubag ang ako pagutan na. Asa ba ka siya paingon? Diyan ako sementeryo. Ang dapit sa mga patay. Panahon na, Bigo Kidort. Panahon na. Diyan ako sa ibabaw ining paril sa sementeryo. Karon mo ang bako paingos ubos. Dili. Diyan ako sa sud. Dako na kining bara ni kabra. Adtuon ko ang dapit na gilubngan sa akong lulo. Kamay na lang duwag. Ug makuha ko na. Ana, makita ko na ang mga bukog sa akong lulo. Kapkapon ko ang bukog. Kay giipon ini sa misteryoso na kong panyo. Nga ang linatin nga burdan ini. Huwag isudlan sa akong gikinahanglan. Dali, dili na gito. Mo na siguro ni. Ang kalabira maning lulo. Nakapkapan ako. Lisuro ini water flashlight. Uy, ang kahayag na sa buwan ang akong isaligan. Ngito ba kayo di sementeryo? Uy, mauna ni. Ang misteryosong panyo. Mauna gini. Nga linatin ang nagkasuhat. Ug ang dakong larawan sa diablo. Nga napatik na yung misteryosong panyo. Mauna kini giputos sa mga butang ni Migo Kidort. Karon, muadto na ko sa dakong cross. Yan ako sa dakong cross. Ining misteryo. Dako ang unom kandilang itom. Ug rosaryohang itom din, baligtad ang cross niini. Ug tulo ka tag-unom nga lusok sa rosaryohan. Kagisuod sa misteryosong panyo. Kining tanan, itaguan ako usod sa dugay na kay panahon. Patay na unta sa akong panumduman kining tanan. Kabilin kini sa akong lulo. Ako gipadawat sa iyang kabilin sa dayong pagkabugto sa iyang gininhawa. Ug gikalinta ko na kini. Hinungdan nga giapil ko sa paglubong sa iyang patayng lawas. Apan inihigay ko na. Magpanhaw pagpalik ang kabilin sa akong lulo. Takutan ko na ang kandilang itom. Sundan ko na ang rasyon ginamit kining itom nga rosaryohan. Ug maghukas ako sa akong sinina. Kay plastar ko ang misteryosong dakong panyo. Din mag-ubo ko. Nga maghigda og itumong ko sa akong dughan ang nahipatik nini nga diablo. Niya. Sugdan ko. Sugdan ko na ang ritual nga akong tulumanon. Sud sa 13 ka Biyernes. Atpe, atpe el diablo, mi el diablo mi. Et koromi satani. Et koromi satani. Et koromi el diablo satani. Atpe, atpe el diablo mi, el diablo mi. Et koromi satani. Et koromi satani. Et koromi el diablo satani. Ay, bantag naman di ay. Bangon ako. Ay. Niyam din sa kutupad si Boy naghigda. Wala ko makabantay nga naabot na dahil ni siya. Naghukas lang bayang natuog. Uy. Uy. Saan na siya dughan? Unsay? Diablo nga patik siya dughan. Ug ang mata ini buwa kayo. Daw sama sa dugo man na kayo. Kadlo ka ng tanaw ni. Kikulpaan ako. Diyos ko. Boy. Uy. Mata, uy. Uy, pagmata ba? Mata ba? Magpatol na ka sa merkado. Kasi kaya mabangon ako. Apitong ko pasab sa presinto sa Badudo. Kadiyot, boy. Kadiyot. Oo, saman. Sa ko na lang si Mundughan. Anong may patik pa man na jablo si Mundughan? Ha? Gusto ba? Oh. Nakatuod. Uy, huwag ka magnahibong. Huwag ka mahibaw nga may patik ka si Mundughan. Mao na kinigingon ni Lolo nako. Human sa ritual nga orasyon sa pag-ampo. Mubalhin ang patik nga diablo sa misteryosong panyo diha sa imong dughan. Apan man igayon, kinahanglang tiwason mo ang 13 ka Biyernes nga ritual nga pag-ampo. Una mo kini gamiton. Boy, hoy, nagtanga ka mong. Tubag ako. Nganong may patik ka diablo si Mundughan? Ngano? Ngano, boy? Lagkabalakay ni Lusing. Wa ni kaso. Sige, madigo ako. Aron makalakaw din ta. Oh, ngano man nagpapatik mo pamuntatos, boy? Mo to iyang lakaw gabi, eh. May lakaw lang kinaron magpatatos iyang dughan. Sa may makuha niya, anak? Tuot tingali siya, iso na kay siya tan-awon, anak. O ka, mahadlok ng mga tao niya. Kay maldito na siya, ug sakop na siya ni Longher. Ay, ambot awhana. Ay, ambot! Hala. Gablihan mga rihas. Unsay? Oh, niyas na Nay Lusing. Tatay Boy. Anak! Dong, Badudo. Nay Lusing. Tatay Boy. Do. Dali na dong, mamauli na ta. Ah, niantas merkado, manaog sa ko. Aron makapaninda na ko, ha? Pasaylo ako ninyo, Nay Lusing. Tatay Boy. Salamat, Dudo, ha, nga nakaamgo kasi mong sayop. Pasaylo agyo ko ninyo. Ay, igo na, dong, igo na. Hisabtan ka na mong nanay mo. Tinuod na, Dudo. Sige, sige na, manaog na ko. Aron makapaninda na ko sa Sods Merkado. Ah. Oh, sige, sige. Amping, Lusing. Sige, sige. Lakaw na mo. Amping, Nay. Bye. Bye. Uy, ni ara ba di ako sa merkado da? Mingaw ra ba din, he? Ay, masuod na lang ko sa merkado. Daghan ra bang binuang sukat kadaghan ng mga adik ining dapita. Tungod anang ginadiling drugas. Paita. Oh. Ay! Uy! Uy! Tabang! Tabang ko! Tabang ko! Sabak ka na ko. Uyapan ka lagi. Lagi sa sakay lang sa sakay. Ako, dali, dali, dali. Sakay sa ako. Dili una ko eskwela, tay. Sige, sige dong, sige dong. Pahuway lang una. Kuan dahil, tambong lang una sa lamisa, ha? Kaya ang damat kag pagkaon aron busog ang mapahuway sa imong kwarto. Tatay Boy. Sige dong, kaon yung maayo. Ang paborito gid na imong manok nga kinamunggayan ang giluto nako. Ah, nga. Busog na ko, tay. Tubig o tubig. Salamat, tay. Sula sa imong kwarto, ha? Ako na ibahala mo hipos sa ini. Tatay Boy. Oy, gakos mo gunin mo. Usa man doon pangayoon. Sulti lang. Basta makaya nako. Paliton gid nako na dong. Uwa, tay. Wa na ko'y pangayoon pa nimo. Na-realize lang na ako, tay, kung unsa man nimo kapinangga ni nanay. Badudo. Kabuotan nimo, Tatay Boy. Swerte kay ko. Na nakabaton og amahan nga sama nimo. Talawan matulog ka sa away, tay. Apan alang nako. Ikaw ang mas labing isog. Tungod kay maisugon kang atubang sa mga pagsuway sa kinabuhi. Wa mi mapasagdi si nanay. Alang nako, ang kaisog dili masukot sa pagpakig-away lamang, kun dili sa pag-atiman o pagpangga sa iyang pamilya. Sa paghawa sa kalisdanan, sa paglabang sa mga pagsuway. Pinangga kay minimo si nanay, tay. Kambo ang akong pamilya. Busa buhaton ko ang tanan alang ninyo. Mahal og pinangga ko kaayo kamong akong pamilya. Tatay Boy. Miami! Boss Longhair! Ah, kaniya ta. Ipahimutan na ito ni Satre. Kulbao, mugawas na ko sa kong bangag. Oh, nalabos! Nalabos, ah! Dana mo ang imong uyab sa una. Gwapahay ni boss, oy! Namimiss pa kayo! Nagsilbi gini ay ang iyong kalaki sa bigado. Ah, oo, boss, ah, kami na gud ni. Unsa man ang sabit? Ah. Basta kami mo trabaho, boss, way sabit. Ganyan, ganyan. Nganong wa may imig akong langkarusing? Oh, uy! May black eye man lagi ni. Ah, kuan, kuan ka na. Ay, milugnot man, boss. Mao nga, ningon ana, ay, nairang ko na pagkakuan ako. Ah, mao na, naigulas ko mo ba? Di ba niingon man ko nga kinahanglang white touch, ha? Kinsa may naghimo nini? Ako. Minatay nga nagbaklay. Giusa man nimo, ha? Ay, kuan lagi, boss. Milugnot. Mao na, napikan ako. Mihupo man, di man talaga ko igon, mihupo man, igos mata. Di ay ba? Abi, barug, barug. Barug? Yes. Tarog, tarog. Ah, ngayon, basta barug, barug ako. Ay, yun ba kayo? Oh, di ko muliw. Sige. Piyo. Piyo. Lagi, boss. Pero, tapa. Unsaon man ko na yung boss lang. Kuan. Kita. Ay, sakit na po. Dalawa. Black eye. Na black eye. Parehas na, boss. Sa sunod. Ayaw ginapasakiti akong langga. Kay bisan gani ang hangin nga mosapigan sa iyang api, ako magani nagkasinagan. Boss! Bisan ang lamok nga mupatong siya palit, akong sinusan. Usay katawan na! Lagi. Sige. Sibat na mo. Sibat! Oo, boss. Boss Longhair. Bat sila may, bat sila may. Sibat! Ayaw, ayaw, ayaw ko among-among Longhair. Ay, minatay ka nagbaklay. Hindi ka na may tabulusing. Sayon ka yun kung unsa di ka kapinangga. Nagidagit mo ko. Ngano gidagit mo ko sa imong mga tao? Ikaw may nagsugot nila mao ba? Uy, ako. Ngano, ha? Habi mo, nagmahay ko sa akong kaugalingon. Tungod kay bag-o pala kong nahibaw, nga niya ka na di ay sa atong dapit lusing, langga. Maong pasensya ka na. Mao man gyud ni ang nitiyon sa akong negosyo, tagsar ko magawa sa bangag. Kaya lisod nagmapusasan ta. Pero karon, lipay na ko, nga niya ka na uban na ko. Sibot mo gipasabot. Abi ko mag nagpalayo ka na sa dayon. Pero mibalik ka na di ay dinhi, ug usa ka na kanakong minyo. Longhair. Abi ni mo, langga, lusing. Wa gyud ko magminyo, oy. Kaya lang nako, ikaw ra ang babae para nako. Nag-iisa ka lang sa puso ko. Unsa? Nabuang ka na gyud. Iuli ko sa amo. Minyo ko. Niadtong iladong talawan nga si Boy, ang tricycle driver. Longhair. Ang imong bana usa ka iladong talawan nining atong dapit. Ug tiaw mo, kung wa pa malambigit sa away katong badudo, nga anak niya ninyo niadtong talawan mong bana, di ko may pao nga niya ka na di ay sa atong dapit. Oo, tinuod. Talawan akong bana pero mahal ko siya. Dinihiuban ako, langkanusing, ikahatag ko nimo ang tanan nimong mga luho, ang tanan nga imong gipangan sa kinabuhi. Longhair. Nalimot ka na ba di ay sa una? Nga di ba uyab ang ta sa una? Ha? Walay ko mahibaw nga uyab ta. Minatay ka nagbaklay! Amay pa di ay ka, nahibaw kang uyab ta pero ako wag gitaon. Nalimot ka na ba sa una? Ha? Dihang estudyante pa ta. Nalimot ka? O pues, pahinumduman ka. Madali ko. Tingali ko maliit ka sa klase. Second floor para bang among room daw. Mapaspas kong sakasat na. Ah! Nagayata kong sakit! Kasay ko! Ah! Oh. Nagdakos ang duha og sangya pa sa ibabaw ni mo, Longhair. Don't you worry. Luwas na, Lusing. Ako ang imong hero. Salamat. Daghang salamat, Longhair, ha? Ikaw may unang babae nga akong gigakos ug nagpasalamat nako. Misinggit sa kalipay ako kasing-kasing langga. Ug diha-diha, na-feel nako nga ikaw lang ang babae alang nako. Long hair. Karon, nahinumdum ka na ba, langga Lusing? Oh, ninumdum pa ng hitabo ah. Og, nasayran pa gyud nako nga ikaw mo ay nagbutang sa panit sa saging aron ma-slide ko. Pinatay ka nagbaklay! Diskarte ba na aron magkauyab ta? Unsa? Diskarte. Gakos lang uyab na para nimo? Aw, sa ba niya, ha? Dautan ka gyud ko nahuna, long hair. Ninumdum lang ko sa una sa estudyante pa ta. Marijuana pa'y gamiton og ibaligya nimo. Karon big time ka na gyud. Shabu na imong gamiton og ibaligya. Big time sad ang kadaot nga nahimos imong utok. Oh, Lusing, my love. May loves imong mata. Papawi ako sa amo pa. Palihog lang kuno, long hair. Palihog lang. Dili ka na magapauli, Lusing. Ako ka na. O wala'y lain pang malagyan nimo, kung dili. Ako lang. Ako lang. Ako lang, si Longher. Pagpili, sila o ako. Tuwag! Sila! Minatay ka nagbaklay. Pwes, magmahay ka! Oh. Tay? Oh, oy, si nanay ni mo? Wa man din ni tay. Binuang na. Nga naman tay? Mato sa mga tao sa merkado nga. Huwag yung mga ablis nanay ni mo ganin na tindahan ato sa merkado. Pero tay, kita may naghatod niya sa merkado ganina. O lagi. Kulungan kay nila. Gibiyaan ka ta nanay Lusing? Ha? Tay boy? Sa? Uy, ambot dodo. Huwag ko mahibaw. Oh, uy, sakyanan ka na ni Lungir. Ha? Nasakop na ng Longhair. Sila! Sila, boy! May pasakit na to, tay! Ngano niam na sila? Dodo, tago! Ah? Tago! Ako'y atubang nila. Wa ko mahadlok na, tay! Kita duha matubang nila! Dodo. Ay, mo kabala ka! Ah, di mi... Dili ka lang mo pasakitan! Bagyan, bagyan. Oh. Ngaon niya mo din eh! Papalihog lang ay nanig sa muka pa ninyo, be. Dawatan, dawatan yun, dawatan. Sama na. Suwatan kita ni Boseng nga imong asawa. Ha? Oh, si nanay? Oh, kayo risig sa buka pa ninyo ha, kailangan siya sa mayong gamot. Oh, pasabot niya, pasabot. Basta ba na? Abot. Uy. Tay, basahan suwat. Oo. Sige. Dili. Ha? Dili. Tay, unsa na ha? Gibiyaan na na lusing nimo. Unsa? Ulit pagi si boss sa pagibulit na ni Anik. Partner. Boss, boss, pagbantay mo kadas maga. Uy, siya mo nagbihara nga napatungo sa dargot. Sira! Sige, dahil na, Brad. Ang babaeng kusog musuyop sa utot sa demonyo. Ay po ang bihanay. Eh, kadit gawsong na rin. Hay! Pasan! Hiko ka! Hiko ka! Ay! Ano ka? Doon, may ko nako! Ila ko pa dyan! Ila ko pa dyan! Tama! Sa tama tao ni Ikaw! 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 Ikaw siguro yung gusto mo patay nako! Madagan ka! Ay! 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 Ayaw! Ay! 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 Yabak! Ay! Bang, bang, Brad! Patay! Wala. Aperting pataya. Ala. Resulta na! Langga. Sa ka na ba diya? Okay na, boss. Longhair. Nadawat nilang suwat. Ah, good, good. Okay kayo. Okay, boss Longhair. Just call us kung may isugo ka. Okay kayo, okay kayo. Tode, boss. Nakitaan mo diday nga. May ambas pangpang perti pataya. Diday? Diday. Katong gipatrabaho na ko sa usa ka bar aron may ikasustenir sa iyang bisyo. Oh, boss. Katong estudyanteng adik. Uy, kasayang kabata pa. Ay, kanugon ka sa iyong nabuang sa bisyo. Ginoo ko. Resulta na kini sa inyong produktong drogas. Daghan ang mga naapektuhan. Sige, lagaw na mo. Ay, Batin mo. batsita. Sakto ang imong desisyon, Langka Lusing. Ngawa ni mo pili ang iyong pamilya. Kay kung nimo pa sila gipili, yatap sila. Ipapili ti ganiha. Mupauli ka, pero ipapatay ko ang imong bana o galak. Ug ani ka na lang uban ako. Ug dili ko hilabtan ang imong banang talawan o ang anak mong soberbiyo. Dautan ka, Gidlong Hair. Dautan ka! Masama bang umibig, Langka? Dautan ba? Mahal ko lang kayo ikaw, Langka Lusing. Hinungdan nga dili ko gusto nga mawa ka sa akong pananaw. Ikaw mahinungdan nga nagpatuli ko. Boss, boss! Boss, na mga pulis ang gawa sa gate, boss! Aw! Ang uplok nga banaw anak Lusing! Mao ba? Jakpon ka na sa mga pulis tong hair, kay dautan ka! Nasayop ka, Langka Lusing. Expected kong maabot sila karon. Gani, nag-text na sila nako ganiha. Dali, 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 Langka Lusing. Kuyog nako. Ug may drama tagduha, ha? May drama tagbuhaton. Ug ang imong papel, mao ang papel sa usa ka inahan nga mibiya sa iyong bana ug anak. Usa? Ayaw, gid ka sayop sa imong tubag. Tarong nga pagdaha imong papel. Hinumdumi, ako ang mga pulis nga naa sa gawas. Way mahimo ang bana ug anak. Oh, tay! Si nanay! Si nanay ni magawa sa gate! Do, dinig ka lang ha. Ako'y magisulting nanay niyo. Oh, ang mga pulis. Nag-apir-apir naman sila ng longhir. Oo, pasabot ini. Oo, daw samal mo. Nagtinutukay man ang mo. Pagsulti na mo, Lusing, nining talawan mong bana. Lusing, day. Pauli na taon sa ato, day. Nagkinahanglan is dudo ni mo. Lakaw na lang mo, boy. Wala ko magkinahanglan ninyo. Ah? Kalimtin ako. Day, Lusing. Nakadungog ka, boy. Pauli na lang mo, unya lingkod sa bangko, pangutot mong dagko. Wala magkinahanglan si Lusing uban ninyo. Kay dinhi uban ako, ikahatag ko ang tanan. Alang niya, lakip na ang langit ug ang yuta. Tay, milakaw mo ko ng mga pulis. Oh, gisira na pagbalik ang gate. Unya, si nanay, tay, misyon pagbalik. Ano man, tay? Bato sa mga pulis ka. Family problem ko rin nagkatuwa. Oh. Kabubuto ni Lusing, kamuipon siyang lunghir. Imposible ka na, tay. Tay, unsay buhaton ta? Kinahanglan may buhaton ta, tay. Abot, no, abot. Naglibog pa ko. Paulit lang, tay. Ako'y bahala ini. Do, do. Do. Ablihin akong gate! Ablihin! Do, ayaw lagi. Ayaw, dong. Ayaw kong bugi, tay. Ayaw lagi. Patuon ako. Buhi ko. Buhi ko, tay. Maalaot ka lang. Sobra na sila. Buhi ay lagi ko, tay. Ayaw lagi. Imo mo ko gitmurgod. Pauli, tay. Ako'y bahala din eh. Magigkamatay ko nila. Anak. Sobra na sila. Pagawa sa Nanay Lusing! Pagawa sa siya! Dudo! Pasensya na, pasensya na. Ego lang kumituman sa kong boss. Ego. Maulay hagay niya. Pinatay ka na baklay. Daaran na mo sa ibabaw ini gate. Dodo! Dong! Basta na tabo ni mo! Siya ka lang sa ubusan, Langga Lusing. Ayaw pagsaka din eh. Hindi ka gusto nga nakip si Boy ako. Ayaw! Ayaw din taon! Mahal ko akong pamilya! Ayaw! Tay! Agay! Sakit ka akong paa! Ano? Hindi na magkapatin pa sa gate ang imong tiil! Sobra na sila! Sobra na! Pinagtibay mo! Gamiton ko na ang patik sa kundugan. Pero angay ka, wa pa na kumahuman ang akong tuluman nun. Nagtrisi ka, Birnis. Matod pa bang lulo nga? Delikado kayo kung gamiton mo ang patik sa imong dughan. Kung wa pa matapos ang 13 ka Biyernes sa seremonyas sa orasyon sa pag-ampo. Posibleng dili mo na makontrolar pa ang diablo. Bahala na. Bahala na. Migo Kidort, panahon ng musuod ka sa akong lawas. Migo Kidort, ang diablo! At pe, el diablo me, it koromi satane, it koromi satane, it koromi el diablo satane. Happy, happy el diablo me, it koromi satane, it koromi satane, it koromi el diablo satane. Oh, hala, nasunog sa kayo ang t-shirt ni tatay. Oh, may patik na diablo ang dughan tatay. Og nagkayo ang mata ini. Unsay? Oh, hala, ang panagway tatay. Inanay nga nausab og nahimong diablo. Nawa ang patik sa dughan tatay boy. Og gibalhin siyang o. Nahimong diablo si tatay. Nausab ang iyang panagway og midako ang lawas ka daw sama sa liwas. Pusila! Pusila yung diablo! Pusila! Pusila! Dali! Gikaon sa diablo ang usa sa mga sakit sa luwil. Gipusil na sa bilis tatay. Dagan mo! Dagan! Diyos ko! Gipanglangkat natay ang mga liog sa mga sakop ni Longhel. O nangatangtang ang mga ubol-ubol ini. Ang naong sa diablo. Ang naong sa diablo. Sama sa panagway sa patik sa dugan ni Boy. Dagan! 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 Imong diablo ang talawan! Bubala! Huwag magpatay ako ng sako! Buhi ko! Kay dili ko muuban nimo! Sabuhan kita pa! Mamatay ka! Niya na sila! Pero diablo! Ayaw! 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 Pagdoon ako! Bulagan ko! Hala! Dinukot sa diablo si Longhel! Minatay ka ng baklay! Usog kayo siyang binagan! Ugro lang siya ako! Miyabang sa pigulang ko! Nagunita niya hotel! Wow! Gipakya! Masakit! May kabag sa kulikulong! Asa naman ang diablo? Dodo! Nay! Nay Lusing! Salamat na luwas ka, anak! Hala! Gikaon sa diablo ang uni, Longhel! Ug bisirit ang daghang dugo ini! Nahul pagkaon ng yang o! Ug patay na si Longhel! Hala! Napaigot ang diablo nato, Dodo! Dagan! Dagan! Dali, Nay! Dili, Nay! Dili! Di ko mudagan! Si Tatay Boy ka lang maong diablo, Nay! Di ko mudagan! Diablo ka na! Dili ka na sa Tatay Boy! Di mo diablo na! Mamatay na ko, mamatay! Pero di ko mudagan! Tulungan, sige, sige! Mag-unong kang tanan! Pamilya ta! Busa mag-unong ta hangtod sa katapusan! Oh, nana! Nagkaduol na siya, Nay! Boy, kami ni nga imong pamilya! Ako si Lusing, ang imong asawa nga nagmahal nimo hangtod sa kamatayon! Og ako si Dodo, Tay Boy! Ang bunga sa inyong pagminahalay na Nay Lusing! Mahal di ka, Tay! Mag-ampo ta, Nay! Sa ngalan ni Jesus, nga anak sa Dios, ibalik ang mahal kong bana! Diyos ko! Ibalik ang pinangga kong Tatay Boy! Asa naman sa tayo ni Paingon? Bisan asa ta. Basta layuin dapita. Salamat sa inyong hugot na pag-ampo. Sa inyong hugot na pagtuo sa Ginoo. Nagbalik ko sa normal nga pagkatao. Kung nawa ang patik sa kundughan. Mas gamhanan gyud ang Diyos kini bisan kinsa. Pero asa magita padungin eh? Sa dapit din ko ang kalinaw. Way mamintaha. Way durugista. Way mapahimuslanon. Ug way mo daog-daog na itong mga pobre.